Mayong udto sa inyong tanan, mayong pag ah, paniudto sa mga maniudto na o siguro sa inyo uban bag-o pang namahaw. So salamat sa Ginoo nga doon na naman kita pagkakataon o kay gayunan nga makapadayon kita ni atong serye nga atong gitituluhan og Ready for Battle, andam sa pagkigbisog nga gikuha nato ni sa Episo Kapitulo 6. Mao kini ang larawan sa usa ka valiant warrior, Roman soldier nga gilarawan ni Pablo. Siguro si Pablo niini nga panahon tungod kay naa siya sa prisuhan, sa pagsulat niya niini nakita niya ang Roman soldier nga nagbantay kaniya o iyang gihimo ning ilustrasyon para pakita or mapahayag kining kamatuoran about sa pagpakigbisog nato sa kaaway sa iyang epistola diha sa Episo. So niini nga adto atong basahon ang Episo 6 naman og utro o unta ato pagyong mahinumduman og masinati ang kini nga mga kasangkapan. Episo 6 10 hangtod sa 20. Agig panapos ipahimagno ko kaninyo nga magmalig-on kamo diha sa Ginoo pinagi sa iyang gahom. Gamitan ninyo ang isulob ninyo ang tanan kahimanan sa gubat aron makasukol kamo sa mga paglipat-lipat ni Satanas. Kaya nga atong kaaway dili mga tao, kundi ang mga dautan nga espiritu nga nagmulo og anaa sa gahom. Kini sila nagahari sa kadautan nga naa sa kalibutan o anaa usab sila sa kawanangan. Busa gamitan ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios aron makasukol kamo sa panahon nga moabot ang kadautan. Ug sa pagkahuman ini magpabiling gihapon kamong lig-on. Busa sukol kamo, isulob ninyo ang kamatuoran ingon nga bakos. Gamitan ninyo ang pagkamatarong ingon nga taming sa imong dughan ug isulob ninyo ingon ang nga sapatos ang pagkakanunay andam sa pagsugilon sa mayong balita, may tungod sa kalinaw nga gihatag sa Dios. Gawas niya na, gamita usab ninyo sa tanan nga panahon ang inyong pagtuo, ingon nga taming, aron dili kamo madutlan sa mga pagsulay ni Satanas, nga sama sa nagdilaab nga mga pana. O gamitan ninyo ingon nga kalo ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo, aron ikasukol batok sa kaaway, ug pag-ampo kamo kanunay, nga tabangan kamo sa Dios, pinaagi sa Espiritu Santo. Ayaw gayud kamo pagpasagad kundi pagpadayon hinuon kamo sa pag-ampo ug ayaw ninyo kalimti sa pag-ampo ang mga katawan sa Dios. Ug iampo usab ninyo ako nga tabangan ako sa Dios kun unsa ang akong angay isulti. Ug iampo ninyo nga dili ako mahadlok sa pagsulti may tungod sa mayong balita nga wala isugilon kaniadto. Kay gipadala ako sa Dios aron magsangyaw niining mayong balita. Ug tungod sa akong pagsangyaw ani ako dinhi karon sa bilangguan. Busa kun mahimo iampo ninyo ako nga may kaisog ako sa pagsulti sumala sa angay kong buhaton. Dini kita mo punting sa bersikulo 16, gawas niya na gamita usab ninyo sa tanan nga panahon ang inyong pagtuo ingon nga taming, aron dili kamo madutlan sa mga pagsulay ni Satanas nga sama sa nagdilaab nga mga pana. Kini nga paghulagway na ay tulo ka pangunahuna nga atong pagdalhon sa atong pagpadayon sa pagtuon, mao nang atong identity kung kinsa kita, unya ang pag-atake sa atong identity kanang mga pana, hostility, ang unya unsaon nato na nga mabatuan o dili kita maapektuhan sa mga pagpana sa atong kaaway. Ang puntarya sa diablo kanato dughan, di ba? Breastplate of yung pa din na atay breastplate of righteousness, pero kinahanglan pa gyud nato og taming shield of faith, no? Mo ni atong focus karon ang taming sa pagtuo, shield of faith. Okay? Karon sa ato nang balik-balik na to emphasize nga ang pag-enlist
nasakop kita sa army sa Dios tungod kay siya ang nag-initiate ani. Nabatian na to ang mayong balita o ato gituan si Ginoong Kristo mao ni giingon ni Pablo sa kapitulo 1, Episo 1 bersikulo 15 nga busa sa dihang nadungog ko ang may tungod sa inyong pagtuo kang Ginoong Hesus ug sa inyong paghigma sa tanang katawhan sa Dios. Na sinati ni Pablo nga naay pagtuo ang mga Kristohanon sa Ephesus. Kay nakabati sila sa pulong sa Ginoo, ilang gidawat si Ginoong Kristo, nakadungog si Pablo nga may pagtuo sila. So kining pagtuo dili ni pagtuo sa atong pagtuo kundi dunay object yun ang pagtuo. Ang atong gituan si Ginoong Kristo na may mga tuo na may mga tawo yung sa nga tinuo gituo yung kumaluwas ko bay kay kusog ang akong pagtuo. Unsa nga pagtuo basta naalang gyud ko'y pagtuo. Basta naalang gyud ko pagtuo. Dili na mao ang pagtuo kinahanglan dunay object kinsa may imong gituan kung gatuo ka nga imong tambal giinom makatabang sa imong high blood niya ang imong gitumar di ay tambal sa ubo. Adi gyud ka maayo sa imong high blood bisan pag dako kag pagtuo kay di man tama ang imong gituan. So ang object kinsa ang atong gituan wala na kundi Ginoong Kristo. Si Kristo nga nasangyaw kanato. Ug mauna ang gipahay ingon ni Pablo sa bersikulo 13 o Episo 1:13 nga ug kamuusab ni himong anaa kang Kristo sa dihang nadungog ninyo ang kamaturan ang mayong balita nga si Kristo di ay mao ang makaluwas kaninyo sa dihang mituo kamo kaniya gihatagan kamo sa Dios sa Espiritu Santo nga iyang gisaad timailhan nga kamo iya na. May timailhan, actually ka ng timailhan sealed. Silyo. Basta may silyo gani ang sulat registered, muabot gana saya natungdan. Kung may silyo gani ang usa ka dokumento legal na, buting nun di na piki. Kung may silyo gani ang usa ka produkto, buting nun nga original pa na. Kung naay mga produkto nga muabot nato nga ingon sa do not accept if seal is broken. Di dawata kung ang silyo guba or broken. Kay di na basig di na maong tinuod nga produkto. So the Holy Spirit gihatag gibutang na silyo kanato nga iya nagyud kita sa Ginoo. Mauna siya ang pagpamatuod nga kita iya na sa pamilya sa Dios, iya sa army ni Kristo. Sa una, ang pagulagway ni Pablo kanato sa Episo 2:1, patay kita tungod sa atong pagkamakasalanan, kalapasan ng kasalanan. Pero kung basahon nato sa Episo 2:1, 3, 4, labi na sa bersikulo 5, mingon sinina, bisan patay kita sa iyang atubangan tungod sa atong mga sala, gibuhi niya kita uban kang Kristo Jesus. Busa pinaagi sa grasya sa Dios na luwas kita. Buhi na kita karon, di ni nga ordinaryo lang ni nga pagbalhin nato kundi gikan gyud ta sa patay ngadto sa pagkinabuhi. Mao ni ang timailhan sa pagka-Kristiyano. Ang pagka-Kristiyano dili na pagbalhig relihiyon. Pwede man ka mobalhin sa usa ka relihiyon, dili ka makakauyon, baling ang laing relihiyon. Pero di na maong Kristohanon. Ang pagkristohanon sa gikan ka sa patay gibuhi. Nganong nabuhi man ka tungod ba kay mayo kang laki, tungod ba kay nagimok mayong binuhatan dili, tungod na ni Kristo nga imong gituan, gibuhi ka sa balan nga espiritu. Patay ta sa una sa kalapasan, karong gibuhi kita pinagi sa grasya ni Ginoong Kristo. Dunay gyoy kalainan nga dako sa kinabuhi nga patay ug sa kinabuhi nga patay. Ang tao nga patay ug ang tao nga buhi. Ang tao nga patay galigdas ang dinha. Wa nay kinabuhi, wa nay ginhawa, wa nay mahimo. Pero kung buhi ta, galihok kita. Nay mamunga kung buhi nga sa katanom, bisag niwang kadugayan mamunga na, pero kung plastic ang patay di gina mamunga sa abono nimo na. Buo na kung plastic. Murag buhi tanawon pero patay di ay. Morning malibog daw sa isa usa ka mingutang anindutan ning tanuman no murag plastic ri tinuod di ay kung tinuod naman so nindutan ning tanuman no murag plastic. Malibog natong kutaw usahay nining atong pag-describe sa usa ka tanom nga buhi o plastic o kan lalibog kita may mga tawo nga murag Kristohanon pero dili dai sila Kristohanon. Kay ngano
why sila kinabuhi. Sigurado na to nga natin kinabuhi tungod kay sigurado kita nakadawat ni Hesus Kristo. Tungod na sa grasya kita naluwas kini gasa sa Dios pinagi sa pagtuo. Dili sa atong binuhatan aron balay bisan kinsa nga magpasigarbo. So ang atong pagka Kristohanon, nabahin kita sa gingarian sa Dios, sa army ni Hesus Kristo, na enlist kita nga bahin kita sa iyang pamilya. Dili inato ini mapasigarbo kay naluwas na gyud kita sa grasya sa Ginoo. Di kita dapat makadawat og kaluwasan kay makasasala kita. Pero tungod kay gigugma kita ni Hesus Kristo, gigrasyahan kita, giyatagan kita pabor. So mauni nakapabuhi ka nato, mauni nga gagamit ang Ginoo og army nga buhi, dili siya gagamit og army nga patay sa man na pagsugakod sa kaaway kung patay nang lang buhi. Okay? Dili ni nga ang atong pagka-army nga or ang atong pagka-Kristohanon nga sundon ko na, himuon ko na, I will try this, I will try that. Dili sa pagsuway-suway, dili sa pag sundugon ko si Kristo. Kinsa man sa ato makasundog kay Kristo. Masundog mo ang pagkinabuhi ng walay kasalanan, pagyan ni Kristo. Mayroon man sila nga, siguro masundog ko ng giingon ng kinabuhi ni Kristo para mahimog yung Kristohanon. Dili na may ginatudo sa Biblia. Dili na to sundugon si Kristo kaya di na to siya masundog. Ang atong himuon, maginulsol kita sa atong kasalanan o ato siyang imbitahon nga maunay manghimong kinabuhi nato kay siya ang kinabuhi, di ba? Si Kristo mo ang kamatuoran, ang dalan o ang kinabuhi. Siya ang kinabuhi. Mayon ni Pablo sa Galacia 2:20 nga dili na ako nabuhi kundi si Kristo na ang nabuhi kanako pinagi sa pagtuo. So, gikan kita patay, gibuhi kita karon, kig-away kita sa Ginoo kay buhi kita diha ni Kristo. Mayon na nga gibag-o ko ni Kristo, gihimo ko ni Kristo nga buhi. Lisod gyud ni Kristohanon, dili lang lisod ni Kristohanon, imposible kay dili masundog ang pagka-Kristohanon. Dili makopya. Kopyahon ang ato activities, mag-Bible study, magkanta, magbasag Biblia, magtundo. Pwede kopyahon na, pero ang kinabuhi ng Kristohanon di makopya. Kay ang kinabuhi produkto lang na sa balang nga espiritu. So, tinuod ba ako nga membro sa kay Kristong army? Nakabati ba ko sa pulong sa kamaturan o akong gidawat ang mayong balita sa kaluwasan o akong gituuhan? Ako ba kanang nasinati nga tinuod yun na kay ang pagtuo nagaabot sa ang pagtuo nagaabot sa pinagis pagpamati sa pulong sa Dios, Roma 10:17. So walay pagpamati sa pulong sa Ginoo sa mayong balita, dili kita makaangkon og pagtuo sa kay Kristo Jesus ug walay pagtuo, walay kaluwasan. Walay kaluwasan, dili kita na enlist sa iyang army. Okay? So siguraduhan na kayang atake sa diablo sa pana niya sa ato kasing-kasing sa doubt, mga negative nga mga himuon sa diablo kanato mutang natay taming. Unya, unsa may himuon sa yawa? Atong bantayan nga nining atong pakig-away sa yawa, kinahanglan ang taming sa pagtuo. Taming sa pagtuo. Kay ngano man maulang kini ang makababag nga dili kita maigo sa pana. Udyong sa pana. Okay. Ang atong kaaway dili lang ni imbento. Ang diablo si Satanas dili lang ni imbento sa pangunahuna sa tao nga tinuod ang persona ni Satanas. Tinuod ang atong kaaway nga persona. Mga pagsulay ni Satanas nga sama sa gidaab nga pana. So atong batunan ni nga nalipay ang ato kaaway kung may mga tao nga motuo nga siya usa lang ka myth kana bang tuo man ka Satanas paman siya pareha lang mo siya inkanto nga imbento sa kuan pa kana bang dili man sa tinuod imbento na siya pangunahuna sa tao. Okay, kung ang pagtuo sa katao nga wala dili tinuod si Satanas, dali na siya linglahon paglipat-lipaton sa yawa. Kay ang iyang ingon pa sa Juan 8:44
Siya ang tatay, amahan sa tanan nga kasinungalingan, tanan nga pagpamakak. Father of lies. Iyang gilingla si Adan ug si Eva. Iyang giatim gitinguha nga lingla po niya si Kristo samtang nagapuasa si Kristo dito sa kamingawan sa 40 ka adlaw 40 dias. Diol ka nga Dios imo kaning bato nga tinapay kay gigutom ka. Ang yawa dili nang guni-guni, dili na nang pangunahuna nga murag fairy tale. Siya usa ka anghel nga nahulog gikan sa langit ng papakasala kay may usa ka adlaw nga mingon siya, ako musaka dito sa kay tas-an mahimo kong Dios. Ug mao nang gisulutan siya ni Kristo. O gisulutan siya sa Dios. O nahimo siyang Satanas. Accuser, deceiver. So, kung ato lang ining dawaton nga murabag istorya na nga si Malakas at si Maganda, no? The Legend of Mount Arayat inguna nga istorya na diha ang tao dayon matiplang kay mao nay ganahan si Diablo nga siya dili seryosohon sa tao. Gani di nato manigar gyud nga ang aktibidad sa yawa nagkakusog nini atong panahon karon. Grabe nang yang activities karon. So unsa iyang ginahimo? Pareha sa usa ka army nga nagauwan og pana, udyong sa mga pana. So kinahanglan atong intindihon na parang ang kaning iyang pag-atake kanato imo bang mahunahuna kana or mahulagway nga adunay mga sundalo nga kaaway nga may panaon niya sa tumoy sa ilang pana sa ilang araw na ay materya murag kerosene ba na unsa ba na nga ilang dagkutan na gakayo nya ilan nang ipana unya kung mo tugdong na sa mga atop nga light materials, for example mga kugon inguna na masunog. So mao gani na nga ang mga shield sa mga Romano aduna sila'y kanang leader. Kay kanang leader di masunog, no? Kay kung kahoy lang masunog. So ang pag-atake sa Diablo sa gunson, murag uwan. Ang uwan kung uwan, kay kung payong ka, nanglan nga matabunan gyud ka sa payong kay gauwan, kundi mabasa ka, di ba? So dili ni maingon nato nga tag isa-isa, kundi pare sa uwan nga sige-sige lang. Di siya mo undang kundi kita matumba o matiplang. So atong batunan nga ang pag-atake sa Diablo tinud-anay ni kay ingon pa gani sa bersikulo 12 wala kita kaaway sa tawo kundi ang mga dautan nga espiritu nga nangulo o nga naa sa gahom kini sila nagahari sa kadautan nga naa sa kalibutan o nga nausab sila sa kawanangan. So dili kaaway nato ang tao kung gigamit man sila sa Diablo nahimong kaaway nato pero ang likod niya na may gimbuhaton sa yawa nga gihimo niya ang pagpanglingla, lipat-lipat. Sa tanan nga panahon yun magbantay kita. Kaya ang pag-ulan sa iyang pana, di na to na ma-take for granted. Gadilaab nga pana. Unya, mao ni nga, ang hulagway ni ani, nga di kita mapakig-away nga kita-kita lang. Kinahanglan natay community mo, natay fellowship kay kung atakihon ka sa Diablo kung ikaw musa lang lisod ka atubang sa iyang mga tentasyon, di ba? Kung ikaw lang musa. Kinahanglan tag fellowship. Dali ka mahatag tanawara gud ning leon kung naay usa ka panon sa usa. Di sa motake kung nagatugpong na pero kung nay usa nga nabulag sa grupo mo tay ang gukdon kay wa gitoy daganan kay may katabang. So sa ato pod mga Kristohanon kung mobulagan na kita sa fellowship
diha kita dali o takihon sa yawa. Kay di nata kay ang tabang sa atong kaigsuunan labi na sa pag-ampo kinahanglan gyud nato. Mabitaw na sa moabot ang pagkadiskurahe nato labi na gyud sa imong mga trials ninyo din na sa sulod nga murag na discourage na kamo kay dugay na unya abi ninyo matapos na nya lain na naman sad nya naidaghang maghihimo sa diablo para ma-discourage ka lang gyud. Pero na kay igsuon nga Brad tabangil gugug ampo ani kay mao nimo na ang pag-ampo yung pa sa Santiago 5:16 ang pag-ampo sa mga matarong dako og katabang, no? The prayers of the righteous man availeth much. Makatabang gyud ang fellowship. Tanawa ra gud ng kayo kung ang mga sugnod imong tumbok-tumbokon niya dagkutan mo dako ang kayo, no? Pero kung nay usa ka sugnod imong kuwaon ibuwag nimo sa pundok madilaab na pirmi pero pila na ka minutos mo agi mamatay ra pud na. May mong baga unya mamatay. Kay why fellowship. So ang pana nga nagasigabong udyong sa pana. Okay? Magtanibangay ang mga Kristohanon. Ingon pa nila, we do not wrestle. Di kita napikigbisog. Daghan. Unity. Kinanglan og unity. Kinanglan magkausa kita. Di kita makasugakod sa patubang sa ato kaaway kung nagawatak-watak kita. Kinanglan united kita. Isa ang atong kasing-kasing paghimaya sa Ginoong. Isa ang atong kasing-kasing magbuyluganay para sa kahimayaan sa atong Ginoo. So, unsa man nato nga dili kita maapektuhan sa panagyod. Mao na ning ingon ni Pablo dinhi nga alsaha, lift up, gani? Lift up the shield of faith. Alsaha. Yeah, inyo man malarawan ano nga nagauwan og pana. Alsahon yun yung pana para i-cover nimo ro ipandong nimo pa. So ang flaming darts mauna ang mga gibato o gipana sa yawa kanato ng mga temptasyon, mga negatibo maguno na nga kasuko, kailibgon, kunun sa man kay bato sa yawa kanato, temptasyon. Pero tungod kay nagatuo kita sa pulong sa Dios, parihan ni Panginoong Jesucristo, sa diyang gitintal siya sa yawa, unsa may gihimo ni Jesucristo? Iyang gi-lift up ang pulong sa Ginoo. Giingon sa kasulatan, nahay sulat na, dili mabuhi ang taos tinapay lamang, kundili sa matag pulong nga nagagawa sa Dios. Tintal na naman siya. Mao gihapon, it is written, nahasulat na. Sa ikatulo, iyan na yung gi-rebuke sa down. It is written, di nimo pagatintalon na ang anak sa Dios. Usa pa si gibuwagan sa diablo. Ang gigamit ni Kristo, gi-lift up niya ang pulong sa Dios, ang kamatuoran. So, kung doon na kita mga sitwasyon kinabuhi ang gi-atake kita sa diablo, di kita makabatok niya na. Gawas lamang na i-lift up na to ang atong pagtuo sa pulong sa Dios. Ingon pa sa Proverbio 30, versikulo 5, ang matagpulong sa Dios kasaligan gayud sama siya sa usa ka taming ngadto sa mga nagadangop sa iyang pagpanalipod. Kasaligan gayud ang pulong sa Dios. So the more nga nakadaghan nga nabalaan o namemorya nga bersikulo, the more nga naa kay daghang taming kay ang ibato sa yawa sa ato baka ang atong kontra sa iya kamatuoran, pagtuo sa kamatuoran. Okay, the truth shall set us free. Makahatag ka natong kagawasan ang kamatuoran. Di kita malingla kay nakabalo kita sa kamatuoran. So sa panahon nga may atikyon sa diablo, ang kamatuoran atong ipaira ng pulong sa Ginoo, ang gospel nga di mabalhin. Okay? Gawa sa breastplate of righteousness, doon na kita shield of faith. Dili kita nagatanaw sa atong kaugalingon kusog. Gatanaw kita sa kamatuoran
nga ingon pa ni Ginoong Kristo mahanaw ang langit ug ang yuta, pero ang pulong sa Dios magpabilin. Mateo 24:35. Ang iyang pulong napasad sa langit ug dili na mawala. So ang ato nga kalig-on dili sa atong pagkaamayong laki, kundi kung unsa kadako ang atong taming. The more dako atong taming, the more nga maka-cover kita sa atong kaugalingon. Unsa man ang taming, mao nang pagtuo sa unsa? Sa pulong sa kamatuoran sa Dios. May nandamon usab kita, watch and pray, di ba? Ingon ni Pablo, ingon ni Kristo sa Mateo 26:41 nga magbantay kamo kay ang atong unod maluya. Espiritu nato kusog pero the flesh is weak. Watch and pray. So kung natay taming, gabantay kita nga diin ba ning direksyon nga gipana kita. So diri sa norte, so dito dato pud iatubang ang atong taming. Kung diri sa south, diri po na direction. Buting nun nga mabinantayon kita, dili kita dapat makurat. Kaya nga naman, ang yawa, ang iyang portig yun ka nang mag-ambus-ambus ba. Ngingon ni Pablo, ni Pedro sa 1 Pedro 5:8 nga, sama siya sa leon nga nagangurog, gaatang kung kinsa iya matukob. Gaatang lang siya. So kung di kita magmatngon, maambus kita. Malipat kita. Pero kung may nandamon kita, pinagis pag-ampo, na kita'y naipulong sa Ginoo, na kita, na kay fellowship, di kita makurat. Ayaw pagkakurat kung moabot ang kalisdanan kay nga naman, maogyod na ang atong kinabuhi at takihon kita sa diablo. So natunta mga igsuon nga ang atong kinabuhi sa pagtuo. Kinabuhi nga nagasalig kita nga ang saad, ang pulong sa Dios dili magpakyas. Ug mao niya atong kalig-on sa panahon nga tikihon kita sa diablo. Shield of faith. Okay? Atong ipairal si babaw, lift up the shield of faith. Faith sa pulong sa Ginoo. Kay kung ang doubt kita yung palipag ni Santiago sa Santiago 1:8, ang usa ka mag-doubt, unstable in all his ways. Pero ang may pagtuo, faith is the victory. Yung pa ni Juan sa Juan 5:4, faith is the victory that overcomes the world. Magampo kita. Ginoo, salamat gyud sa imong pulong ini nga udto. Og unta kini Ginoo magpabilin sa mong kasing-kasing. Kining among ginatun-an sa pila na gyud kumay inadlaw sinimana. Amo ning ginatamod nga importante Ginoo kay naa kimi sa kaulayan sa panahon nga before magbalik ikaw Ginoong Jesucristo moabot ang kalisdanan nga ang ginahimo sa diablo magkadako o magkakusog o kinahanglan kami motindog nga malig-on. Og salamat sa sangkap sa kahimanan sa armor of God na imong gihatag kanamo. Ang tinindugan namo nga kami naa na kanimo o barugan namo kini pilagi sa pagtuo, pagsalig nga ikaw Ginoo nga naa kanamo mas madinalag-on, gamhanan kaysa kaniya nga nasa kalibutan. O kinitra namo giampo sa ngalan ni Kristo ang Ginoong maluluwas. Amen.